Pagkat ito'y di natitibok sa buhay na puno na ng kirot. Harana, balikultura. Sa akong mga minahal, sa akong mga kahigalaan, sa malipayong Pinoy anan. Makikuban ganinyo ang mga banggiitang haranista sa radyo. Alan Barret o Roldan Dangkalan. Uban ang makatikbi sa atay ng mga bala. Apan saway po angod gilumpag ang tigbayon sa akong paglaom aron lamang mahanaw ang akong kalim. Harana, balik kultura. Hatud kaninyo sa RMN DXDR. Matag adlaw Domingo, alas 5 hangtod sa alas 7 sa gabi. Harana, balik kultura. Anim na pong mga istasyon ng radyo nationwide. Mahigit sa 1,000 mga news anchors, commentators at DJs nationwide. Mahigit sa 5,000 mga reporters at correspondents nationwide. Buong araw na naglilingkod nationwide. Balita at komentaryong dapat niyong malaman. Serbisyo publikong may aksyon agad. RMN, radyo mo nationwide. Ang numero 1 news and public service network sa buong Pilipinas. Kasama mo sa pagdiriwang at iba't ibang kaganapan. Yan ang tatak RMN. Radyo mo nationwide. Sa Dipolog, ito ang DXDR 981. Tatak RMN. Radyo mo nationwide. RMN. Radyo mo nationwide. Laot kamong nagtawag sa dautan nga maayo ug sa maayo nga dautan. Sa ngalan sumahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen.
Mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, mga ginikanan, mga kasama. Ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko aniyan usab sa kahanginan. Dinigyapon sa RMN Dipolog DXDR 981. Sa gihapon ako, muingon kaninyong tanan nga nagpaminaw diri sa Dakbayan sa Dipolog, pinaagi sa transmitter. Sa mong istasyon, ako muingon maayong udto kaninyong tanan. Og diyaw sab sa online internet, sa gihapon ako muingon, have a good day. Sige po no, nang hinauta sa maayong panglawas o kaninyong tanan, aron andam maminaw sa mga pulong o mga pagtulunan o ba na sa mga katinawan nga madayag dinhi sa mong tulumanon. Okay, sige po no, adlawng Domingo. Matag Domingo magyunet ng tulumanon. O niining higayon na karon, Pizza 22 sa bulan sa Abril tuig 2012. Sige apon, dako na itong pasalamat sa mga batanon nga nakigiusa o miduyo gihapon sa atong bagong nasugdan nga panagtigo matag Sabado diya sa plaza sa Cusco Gudapit. Sa hapon na no, mga alas 4:30 or alas 5, tama na yun na 7:30. Daking salamat no, di ko na lang isa-isa ho ng mga pangalan kay na dugangan no. Alang po sa pag-save of time diri sa tuntulumanon, kung nila mo ingon nga mga batanon, ayun ko salamat ninyo o mayong pagpaminaw karon o dunagay na dugang no nga kauban nato nga usa ka babae no nga estudyante gihapon sa SBC no, St. Vincent's College. Sa gihapon kining ubos yung alagad sa mong tulumanon, Shelbert Dondoyano, Senior Ales Veritas. Okay, mao gihapon magiguban kaninyo. Okay, no mga higala, mga tinahod nga tigpaminaw, alang sa wala pagkahibalo, diya sa online internet na aputay gihimo, no? Uban sa atong mga kaubang batanon, pinagi sa atong higala, no? Si Nicolay Lucenios, nga mag-create diha o grupo nga gihinganlan og SBC Catholic Faith Defenders o diya sa Facebook group no. Diya sa Facebook pwede man ta mo create og group diha. O na si Nicolay, salamat ko nga siya gyud mo mi create. O karon ubay-ubay na usab atong naimbitahan nga mo join sa maong group. Gi-add na to itong mga Facebook sa mga nailhan na to. Dayon serves as an invitation ang atong pag-add nila, no? Kay basig magunahon ng uban nga ato silang gi-add sa group nga pamantamananghid, no? Well, ang atong pagpananghid mao tong pag-add na to. Unya kung mo-akseptar ka og dili, pinagira po sa pagpadayon. Kung mo-akseptar ka, bot pasabot padayon ka sa mong grupo. O kung dili ka mo join, pwede rapod biyaan mo, leave. Nalay i-click ni mo sa Facebook, pwede rapod ka kabiya sa mong group. So, ingon na. Kay malisod na kayo na ako mag-request pa daghang kaayo, ubay-ubay na kayo. So akong gihimo para automatic diretso na lang no sa mga Facebook nga atong nailhan. Dayon kadtong gusto sa maong grupo, let na lang no, padayon na lang o nga na join sa maong grupo. O kadtong dili pud ganahan mo join sa maong group, just kuan lang no, just kuan go away lang dito. O leave out lang sa group, no? Pwede ka mahawa din dito, pinagis pag-click lang.
sa mo disjoin ka bale, no? Kana lang. Salamat nga ubay-ubay sab ang nagpa nunidawat yun sa atong imbitasyon. Unya alang sa mga gusto po mangutana nga welcome ba ang tanan? Of course, welcome yun ang tanan. Makatoliko man og dili kay basig magunahon ang uban nga dili katoliko nga gustong mo appeal sa mga group diya sa Facebook. Basig moingon mo nga basig exclusive ra namo mga katoliko. Dili, no? Ako si Veritas, ako mo ingon jud nga amo puning gihisgutan sa grupo nga welcome sa tanan magkatoliko magdili. Ang usbon ang ngalan sa mong group diyan sa Facebook is SBC Catholic Faith Defenders. Okay, sagarang mga namiyembro na o ang nag-create na nag-eskwela man sa St. Vincent's College. Ang uban nila mga working students po, no? Diya sa mong tulunghaan. Natay mga na miyembro na nga taga Kauluhan jud, no? Manila, mga Tagalog. Itong ipang-invite o padayon sila nga nag-join na sa mong group. O des mulabi po, padayon. At ay kauban po diya sa panalipod sa pagtuo si Brad Earl Martinez Sanchez o kusog pag-aayod mo kana bang mo contribute. Salamat kay Brother Earl, no? Kung naminaw karon sa online des mulabi. Salamat kay si mo mga tampo po. O kato mga katoliko po nga mo appeal po o kana yung explikar kung naamoy na hibawan sa on pag-explain, no? Paghatag mga katinawan sa itong pagtuo. Appeal sa mo ay mo kataha. O open na sa tanan. Niya di magyug kalikaya na amon yung mga dili katoliko, no? Sa atong naobserbahan nga mo sulod. Pero ato gyapong gidawat, no? Bisan doon na sila mga objections, natural gina sila, no? O ato nang isipon nga kana puro sila na mga pangutana gyud. Whatever style dia sa ilang pagsulod atong gidawat na kay lagi mo man ay atong tinguha dia nga aron mahibaluta unsa kaayo mga objections o kailangan ato yung tubagon kinana dia sa Biblia pod, no? Nga andam ta sa pagtubag sa mga mangutana mahitungod sa atong pagtuo, sa atong paglaom. Pero dunay paapas nga kinahanglan buhaton ni sa kalumo o kataha. Dunay pagrespeto. So importante diya sa mong group nga dunay pagrespetuhanay. Nagyud ang gugma kay kung wala nang respetuhanay o gugma dili gyud makuha, no? Ang tumong dili na to ma-achieve, no? Ang tumong gitinguha nato sa mong grupo nga unta magkaliwanagan, mahayagan ang matagusan nato may labot na sa pagtuo. Spesipikamente kay o man na kanang maong group about pagtuong katoliko gituki dia ang mga pangutana o atong i-discuss dia ang mga pangutana, mga objections dayon tabangan, no? Tabangan nato, no, sa mga katoliko, no? O tubag hatag katinawan. Okay, no, mga igala, mga tinahod nga tigpaminaw atong gibasa, no, pag sugod yun sa tulumanan karon. Ang mabasa na to sa Isaias Kapitulo 5, tudling 20. Nga matud pa, alaot kamong nagtawag sa dautan nga maayo, ug sa maayo nga dautan. Kana bang balihon nato ang istorya? Nga ang puti, imbis puti, himuon natong itom, ug ang itom himuon po natong puti. Ang buot na tayo pasabot sa atong panahon gud karon na ay mga pagtulunan ang simbahan katoliko nga atong gituhuan mao gini ang orihinal nga simbahan nga gitukod ni Kristo.
adunay mga pagtulunan, by the way, no, alang sa mga wala kakuha pagkutlo na to unsang bersikulo hatos Biblia, no, atong sublion. Isaias kapitulo 5 tudling 20. Chapter 5 sa Book of Isaiah, no, verse 20. Na ay mga pagtulunan ng atong tinuho ang Katoliko, dili lang kay pipila, dili daghan yun. Daghan yung mga pagtulunan, no? Dili kay pipila lang. Daghan mga pagtulunan sa atong tinuhoang Katoliko nga wala masabti. O naagyod po'y mga gipang lubag o sako ng giingon gihimong sayop. Gihimong sayop. Mga pagtulunan nga saktura o kira apan gihimong sayop sa mga pananglit, no, sa ato nang nisgutan sa miagi sama sa isyu may tungod sa larawan. Okay, sumala sa Biblia ang gidili, for example, kanang sa Exodo kapitulo 20 tudling 3 ngadto sa 5, ang gidili diha mahitungod sa mga larawan nga yukbuan o mga ribulto nga gipangyukbuan ingon nga Dios. Kay na sa verse 3 sa chapter 20 sa Book of Exodus, dili ka magbato og laing Dios gawas kanako. Then sa ato pa, kung magbaton tag laing Dios, dayon sa ubos gisgutan dayon sama nang maghimo kag larawan, then imong yukbuan, mao nay gidili. Sa ato pa kung ato gyung idiretso pag istorya, ang gidili dia sa Exodo 23 ngadto sa 5, ang pagbato og laing Dios. For example, kanang maghimo kag ribulto niya, isipon nimong Dios. Kay pagbato naman naglaing Dios, dili na pwede kay usara may Dios. Ya, di gid mahimong Dios ng ribulto, kay ang ribulto binuhat ra og tao o binuhat ra mga kamot sa tao. Samtang ang Dios dili na siya binuhat. Kay sumala dia sa Salmo 90 ngadto sa 2. Ang Dios way sinugdanan ni katapusan. Never ending, no, walay beginning o ending ang Dios. Ya mo yung kanang ribulto nga imong gab-on himuon nimo ng Dios, pagkadakong binuang ana, no. Ug ang simbahang Katoliko wala gyud magtudlo, no. Wala gyud magtudlo ang simbahang Katoliko nga kanang atong mga larawan ni Mama Mary, larawan sa mga santos sama ni San Vicente, San Antonio o guban pa. Wala gyud magtudlo ang simbahang Katoliko nga kana mga Dios. So di mo do wa gyud ta makalapas sa ng Exodo 23 ngadto sa 5. Kay nakadaot gud sa uwan hinoon, I hope nga wa lang gyud tuyuan nila na ba. Kay, by the way, ato sang eksplikar, amo po ning nahisgutan gagahapon sa mga batanon dito sa plaza. Ako lang pong i-reiterate kay kamong nagpaminaron nga wala dito, wa mo kay balo. Unang ako lang pong sublion. Pero dili ni siya ingon detalye gud pag-ayo ba, no? Kay na ang akong detalye ani na ana diha sa internet atong na-upload ang detalye ani. Pero kini mga hisgot-hisgot lang ni, party lang ni ba, mga mugbo-mugbo lang, pero kung mataas mong galing, dili na ingon para nako nga taas jud kayo, kay ikumpara nako sa akong mga tag-as jud ang discussion. Kulangon pag ini sa ka-oras. Okay, tag-as kay kog mga explanation. Ay daghan kay kog mga examples mong pagagawion. Kay og ato yung ayog sumada na kanang diya sa Exodo 23 ngadto sa 5. Kung atong move on ra ba sa mga pulong ba ang gidili diha? Pagbaton og laing Dios. So unsa man pananglit ang pagbaton og laing Dios, kanang maghimo kag ribulto, unya isipon nimong Dios. O mo na kay kanang Dios sumala sa 1 Corinto 8:4, no. I-take note, no, mga listeners, mga tinahod nga tigpaminaw, mahimo isulat ninyo aron di malimtan. Kung malimtan, pila ray pag-ukab sa atong notes, di ba? O kanang 1 Corinto 8:4, no?
ang sumayong balita Biblia nga hubad diha gihulagway gyud pagayo gihatag ba ang unsay buti pasabot o kahulugan o unsay meaning ng Dios nga gidili diha sa Exodo 20 tudling 3 ngadto sa 5. Kanang Dios butang na siya nagrepresentar nga kana siya dili tinuod. Dili tinuod nga pagkabutang o pagkamao. But ipasabot nga gihuna-huna nimo nga mao na siya. Unya dili tinuod nga mao gyud na siya. Mo nang mayong ka Dios nga naman kay nagtuo ka nga kana Dios unya dili tinuod Dios. Mao na siya Dios. Sama anang mayong kag pusil. Anong suble man, no? Pusil kay dili tinuod pusil. Unya kanang doktor kay dili tinuod doktor. O kanang Dios ingon na gyapon, gituhuan nimong Dios unya dili tinuod Dios, mao nay Dios. Nya karon ang mga larawan sa Katoliko sakto unta kung akusahan nato nga mga Diyos ang mga larawan sa Katoliko kung gitudlo sa simbahang Katoliko nga ang mga larawan niya, no? Mga Diyos. Pananglit. Ang atong obispo moingon nga maghimutag larawan ni Mama Mary ha nga kana atong trataron o atong huna-hunaon nga Dios natong larawan ni Mama Mary. O kana mo example nga kung mosunod na nga kanang larawan nato ni Mama Mary ang tuyo ana aron himuo natong Dios, amulutaw nga Dios yun ang kuan larawan na o ribultuha. Pero ang dakong pangutana god, tinuod ba na nga ang simbahang Katoliko nanudlo gyud nga kanang mga larawan nato sama sa larawan o ribulto ni Mama Mary Santa Maria Dios na sumala sa pagtulon ng Katoliko para maingon nato nga Dios ganang larawan na. Kay kung pananglit mo ingong ka nga basta kay larawan bro, Diyos na gyud na dayon. Basta larawan gali, Diyos na gyud na dayon. Napastilan murag dili ray Katoliko may matamaan ana kung mao manggali na kung mao manggali na hustong pagsabot ang anang Exodo 20, no? 3 ngadto sa 5. Ano man? Kay mga igsoon nato Iglesia ni Cristo na sila mga larawan, nagali sila monumento ba na tawag na ni Igsoon Felix Manalo na ilang founder. Then silang pasugo na mga pictures sa diha ang atong mga higala, mga igsong saksi niyo ba sa ilang mga libro na mga pictures pod. Larawan man na. Oo. So kung ingon na basta larawan kay gidili dayon na wa murag tamaan ta bisan nga atong gobyerno siguro ring tamaan kay na may monumento ni Rizal yang gipagama des plaza. O di ba? O mo na kilainan sa mga ribultong Katoliko. O di mo lihok, di kakita, di ba na mas Isayas gisgutan. Ano mga Diyos, mga ribulto nga di makakita, di kasulti, di kalihok. Pero kailangan maghibalo gid ta mo qualify. Unsa nang gidili nga larawan unsa po nang gitugot. Kay dili tanang larawan gidili. Ang gidili ilang Diyos larawan kung himuo nimong Dios. Pero kung di lang nimo himuong Dios, bisan pang unsang larawan na pwede na gamon sa may prueba na. Bisan gali kaning larawan sa bitin, pwede na himuon. Ang prueba na sa Biblia da sa Exodo Kapitulo 20. I'm sorry. Alam sa naman gikapoy naman siguro ko. Sige naman kubi-kubi. Kubi-kubi sa pagtuo. Kubi-kubi po sa mga kahimanan sa pagtuo na to, no? Numeros Kapitulo 21, tudling 4, ngatos 9. Katong si Moises gipahimo sa Ginoo larawan sa bitin nga tumbaga. O larawan sa usa ka bitin. Nya gihulagway po diha pinagi og panan-awon ba na kung panan-awon manggaling na diya sa Ezekiel 41 tudling 17 ngadtos 22. I-take note yun ninyo Ezekiel 41 17 ngadtos 20 bisag 20 lang. Ihulagway diha nga ang templo sa Dios naay larawan sa kiruben, sa mga kiruben anghel o balaan.
o santos. Kanang laing termino anang balaan, no, kanang Bisaya ba na Tagalog, holy sa in English. Kung kinatsilaon na to na santos o santo. Di ba? Masabot na gaya nato ang paghimo deg larawan sa kabalaan, di din na sa dautan kinahanglan sa Biblia. Sama pud atong sa Exodo 25 17 ngadto sa 22. Exodo 25 17 ngadto sa 22. Nga si Moises gihapon gipahimong larawan sa Kiruben, sa mga Kiruben, santos o balaan. Pero lahi po ng balaan nga tao, lahi po ng balaan nga anghel. Santos nga anghel. O kanang santos usay ato ra lang yun ang itawag para ra yun sa mga tao nga balaan, di ba? Pero mingog anghel diretso nato, di ba? Pero mo na itong gi-quote na kay mo na mga example na to nga naa sa Biblia gyud. Nga kanan sa Ezekiel 41 gihulagway diha nga ang templo sa Dios dili gyud kay para sa anang mga simbahan ron o balay lampuanan sa ubang tinuhuan nga walay ribulto, walay larawan, dili ingon ana. Kay ang example gyud sa balay alampuanan o templo dias Biblia kanang gihulagway diha pinagig pananahon kung pananahon galing na. Ya, sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 20 nga naa gyud larawan sa Kiruben, then giklaro gyud unsay dagway sa larawan. Nawong gyud tawo. Sa harago diya sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 20 na inawong tao gyud. Ya larawan na kay binuhat man ug mga kamot. Dayon dili lang kay dagway sa tawo, naa bagay dagway sa kaliyon. Leon. O muna akong giingon lagi ni adto pas tuntuluman no, di lagi dautan bisan pang unsang larawan na himuon nimo. Basta di lang gyud himuon nimong Dios. Mao ra gyud na, prehas ra gyud na sa kwarta. Kanang kwarta maayo kung gamiton sa insakto. Proper use ba? Pero asa naman mahimong dautan ng kwarta kung kini gamiton natus dili maayo. Sama pananglit og anang ipalit na tug mga boto panahon sa eleksyon, dili na maayo. O kanang isuborno nimo o unsa po nang gamit sa kwarta nga dili maayo, dili na. Pero kung dunay dili maayo nga paggamit sa kwarta, naapoy maayo nang itabang nimo sa mga kabos, ibong itabang diya sa mga buluhaton sa simbahan ug unsa pa na, no? Ingon na po diha sa larawan. Ang pagdili sa Ginoo sa larawan giklaro man gyud na niya diha sa Exodo 20. Importante kanang bersikulo 3, ayaw pagbaton og laing Dios gawas kanako. So mo na nga kung maghimo kag ribulto, himo kag larawan, himuon nimong nang Dios, klaro kay nang gidili diha. Pero ang Katoliko wa gyud magtudlo nga kanang mga larawan Dios sa tupad dili na sa Dios. O kung moingon pud ta nga kana ding inyong pagluhod-luhod veritas, kanang inyong pagyukbo, di ba klaro man ang gihimong Dios ninyo na? Tuan na po do. Dili po ta magpataka dayog ko ano na huna. May tagwa lang po tuyuan ninyo, no? Kay kung wa na to gituyuan ang mispresent sa pagtuong Katoliko, murag madalata atong pagampo sa Ginoo ba nga amahan pa sa ilua sila kay wa sila masayod silang gibuhat. Ito pa, na ay mga inosente dahil nga posibleng madaas kaluoy sa Ginoo nga maluwas tungod sa ilang ka-inosente kaya sila kahibalo unsa gyud tinuod. Pero kung kahibalo gyud kas tinuod, din imo lang yung tuyoon ba pananglit kahibalo gyud kaon sa gyud pagtulon ang Katoliko nga wara man gyud ni sayop gyud unta, pero imo yung tuyoon nga itudlo nimo sa mga tawo nga sayop bisag dili, no? Kung tuyoon gyud nimo ikaw na gyud matumbag sa Ginoo na kay klaro na gyud nang di na gyud mahayo imong gibuhat. Kung tuyoon gyud nimong dili mao ba? Oh. Kay kung ayohon yun na itong pakli ng Biblia, kining yukbo, dili man yung usarang kaklase. I hope mga inosente lang mo ba nga nag-atake sa simbahang Katoliko, mahitungod anang yukbo. Kay kung inosente mo, posibleng madamos kaluoy sa Ginoo. Kasi luwa sila amahan. Kay wa sila masayod silang gibuhat. Pero kung nasayod na, matayong delegado yun, no? Kaya naman, kay diris Biblia, kining yukbo god halapad kaayo ang kagamitan.
yukbo nga tinuod kanang yukbo nga para sa Dios. Kanang yukbo nga para sa Dios gitawag na sa Grego o latria. Kinatas-an na siya nga yukbo para ra yun sa Dios. O dili na pwede ipahinungod nimo sa larawan, dili na pwede ipahinungod nimo sa mga santos. Pagtulon ang Katoliko niya, ayuhan ninyong paminaw. Kanang yukbo nga para sa Dios, kibalong Katoliko ana nga para ra gyud sa Dios. Bananglit, kanang yukbo sa Dios niya, mao nang yukbo nga atong yukbo ni Santa Maria og mga santos. Di na mayo, daot ana. Pero ang tudlo nga Katoliko kanang yukbo sa mga santos ni Mama Mary ug uban pa mga santos dili man na yukbo nga para sa Dios. Kay na may pamulong sa Kristo diha nga ang para sa Dios para ra gyud sa Dios. Ug ang para sa tao sama tong para sa emperador iya po na. O bitaw nga mayon ta mo simba ta kay para na sa Dios ug nganong mutahod putas gobyerno. O kay naa mo para sa gobyerno. Dili kay walay para sa gobyerno, puro rapos Dios to. Wala mo bayad tag buhisab, na? Kanapong yukbo, inganana pod, dili kay kung makabasa ta nga naiyukbo para sa Ginoo nga di lang din nakahibalo, ato lang dayong sirad-an nga wala na lang yukbo para sa uban. O kana lang yukbo nga para sa Dios, mao na dili na to ihatag sa uban sa mas larawan ribulto. Pagtulon ang Katoliko niya, dili kay wala man nudlong Katoliko ani pagtulon ang Katoliko ni nga kanang yukbo nga para sa Dios dili na pwede ipahinungod nimo bisan unsa o larawan ba o sa pana diha ribulto o santos. Ang yukbo nga para sa Dios para ra gyud sa Dios. Kinatas ana ginganlan na sa Grego og latria, supreme worship that can be given only to God. Para ra gyud sa Dios. Pero wala na magpasabot nga walay yukbo nga para sa mga balaang tao. Hindi lang kay kanang balaan bisan sa tanang butang pagali. Basta binuhat sa Dios ato nang pwedeng yukbuan. Sa manay laing term na veneration sa English. Venerate. Tahuron na to. Nganong tahuron na to? Kay gama sa Dios. Iya ani tanang mga butang diri gama sa Dios. Ako mo yukbo tag kanang sa larawan sa kabalaan, isip pagtahod, isip pagmahal, isip pagpasidungog. Wa nay question. Kana day atong pagyukbo sa plug nato. Kanang mo tindog ta, mo saludo ta. Pero ang uban po na ay tinuhuan nga sayo pon pud lagi sabot kanang atong yukbo sa atong plug kita mga Pilipino ang ilang hunahuna Dios na Diyos na to ng plug. Dili po na mao. Kay sumala lagi sa Biblia, dili tanang yukbo pagpakadiyos. Nagarumay siguro nga panglakbitan nato ni dire, although naaman ni sa atong mga tema ng nangagi o na nga mo hangyo ko ninyo para madetalye gyud ang inyong mahibaw-an mahitungod aning atong gisgutan. Sampol ni mga pagtulon ang Katoliko ba nga giisip sa uban nga sayop unya di ay sayop. Bisag mo focus lang sa ataan no. Sa kining sa Isaiah 5:20 nga naghisgot nga adunay mga tao nga ang maayo himuon nilang dili maayo ug ang dili maayo pod mo poy himuon nilang maayo. O kining sampol lagi kining pagtulon-an mahitungod sa larawan sa Katoliko maayo ning pagtulon-ana. Pero sa uban ilan ning gihimong dili maayo. Mo nang makaingon jud ko nga kining Biblia wa gani mapaltos wa gyud bisag usa na lang gisgutan diri mga panagna niya nga paltos puros jud nga tuman pag ingon sa Biblia da ang kasabutan nga na ay Dios magpakatao na amang yun. Pag ingon nga dunay mga tao mo abot panahon nga maghuna-huna lang silang kugalingon magpakasala manangatuman man yun pagkadaghang pakasala ron, di ba? O pag ingon sa Ginoo nga akong simbahan nga tukuron ang iglesia nga akong pagatukuron dili gini maguba. Bisan ang ganghaan sa kamatayon di gyud makabuntog. Sugod niya atong unang siglo wa man gyud maguba. Naawa ning simbahan gikan atong unang siglo nga mao ning Katoliko. Wa gyud guba, di ba? Bisag daghang mo talikod kinamay mo talikod jud. Tagna ra po diri. Manudlog binalitad. Pero padayon gihapon iglesia Katolika. Ya daghang kayong mga buot mo guba ani bisan ka ng mga binuhatan sa mga Katolikong dili maayo. Forces of evil gihapon na.
Di ba? Abi ninyo, kamong nagpaminaron, abi ninyo ang mga atake sa Katoliko, kanarang atake sa ubang relihiyon. Dili, oy. Bisag ka na mga binuhatan sa mga Katoliko, binuhatan sa mga, bisag mga pare, obispo, bisan pagkardinal, bisan unsang Katoliko ha, basta magbuhat og daotan, atake na tinuho ang Katoliko nga naman. Kay dili mo na mo tinuod buhat ng Katoliko. Ang buhat ng Katoliko pagkabalaan. Ang simbahan, ang katawhan gitawag sa kasantos, sa manang kasantos, kabalaan. Ya kung Katoliko ka magbuhat kag daotan, isa ba rang giguba ni mong pagtulon ang Katoliko? Di ba? So ang atake sa tinuho ang Katoliko, apil lang mga binuhatan sa mga Katolikong dili maayo. Pero bisan pa ni anang tanan tungod kay gitukod man sa Dios, nya iya man gisaaran nga di gyud maguba, mao nang simbahang Katoliko wa gay guba-guba. Bisag daghang ni talikod, daghang hawa. Nagkalig-on mahinog ayo. Na ay mga krisis di ta kalimot, di ta kapangulipas dagko ug aing krisis sulod simbahan. Daghang mga problema. Hinoon giklaro man pud ani Kristo, gihulagway man niya sa Mateo 13:24-30. Ang simbahan niya diri, yang gingharian diri sa yuta sa dili pang yang pagbalik, sa dili pa ang ting-ani. Dili pa ang yang pagbalik aron sa pagkukom sa mga buhig sa mga patay kanang general judgment. Naagi ng duha, unsa man ang duha? Kanang trigo og ang sagbot. Mangiskot kay tag trigo og sagbot but pasabot dunay maayo og dunay puy daotan. Sa to pa yung kag naay maayo dunay daotan. Ato pa sa laing pagkaistorya na dunay krisis, dunay puy dili krisis. Ato pa dunay kalipay, dunay puy kasakit. So, naay kahayag, ano mo yung naay kahayag di simbahan, kay naay mga pagtulon ang maayo nga makapabalaan mo, naay kahayag. O daghan pong nangabalaan Katoliko, di ba? O ngayon tag kangit-ngit, naay kangit-ngit tungod kay daghan pong mga Katolikong gabinuang pod. Yan ka na pong atong pagpataka o atake sa simbahan ni Kristo. O na, ang kangit-ngit mangyapon na. Kanang pagbahin-bahin na to, pagdaghan sa to mga tinuhuan. O kangit-ngit mangyapon na. Pero wagin maguba ng simbahan na. Gatong gikutlo na kus miaging Domingo ba to? 1 Juan 2:18-19 nga ang tinuod bang sakop kadtong muunong gispundok nga orihinal. Katong mubiya di gito tinuod yung gunong sakop kay ang tinuod nga sakop magpabili na sa kasakit tug sa galipay. Ang tinuod ang Katoliko gihasi og mayo. Labi na karon ayuhon nimo kanang mga pagtulon ang Katoliko gihasi og maayo dito sa Amerika. Dito sa Pilipinas na apod pero arang-arang ra pud diri kumpara sa Amerika kay grabe dito Amerika na may kuan abortion. O contraception ito pati halapad gayo. Tuwa diri mag-awat-awat patawa pa noon kay mata mga isog-isog pud mga Kristiyanong Katoliko diri. Di din basta-basta din mo awat ba. Mo nang kita untang Katoliko mag-usa ta diri mga diri sa Pilipinas, mag-usa ta dito mag-awat-awat anang mga nasod nga supakiro kay sa balaod sa Dios. Supakiro kay sa balaod simbahan. Unsa may tawag anang supakiro sa simbahan? Basahan ninyo sa Mateo 18:17. Masakit ni pero maong tinuod. Sa bagay ang kamatuoran sakit. Okay, basahon na ito ning San Mateo Kapitulo 18, versikulo 17. Verily I say unto you, sa King James na ito gibasa, whatsoever ye shall bind on earth shall be bound in heaven. Whatsoever ye loose on earth shall be loosed in heaven. Bisan unsay inyong higtan o luagan diri sa yuta, higtan o luagan usab dito sa langit. Amo ni Mateo 18:18 dai ni no kung diretso ko 18 I'm sorry no paselo. O ang simbahan na ay gahom sa pagdili og pagtugot mo maning kuan
bind on loose. O gali ni teksto kining sa Mateo 18:18. Pasayloha ko kini Dritso kus 18. Chapter 18 verse 18. Ang akong giingon ang 17. Pero gibasa na to ang 18. Siguro gituyo ra pud sa Espiritu Santo para mapahimug-atan po nato ning 18:18. Kay basig maingon mo ang Katoliko daghang kay mga gama-gama diha, daghang kay mga balaod dihang wala sa Biblia. Tinuod na. Imong ko mo supak ana. Pero ang pangutana ron kanang mga balaod nga gipanggama-gama sa Katoliko, wala ba na tugtis langit, wala ba na isanksyon? Ano yung pagdakong pangutana ron? Ang ato galing mga balaod nga gigama sa mga kongresman na to, diba, aprobahan gali nato na itong gobyerno, diba? O, nasa Senate po, dugon si balaod nga ilang gamon, aprobahan gani. Niya, ang mga magbabalaod po na simbahan, kanang mga, sa kanang membro sa magisterium, mga kadagkuan, pangutana, pwede ba po na sila muhimog balaod sa simbahan? Pwede kayo, oy. Pero sahay, subo lang po, kaya di po maayo pagpatuman. Parehas na po sa atong gobyerno po sahay. Adi kay sahay, sige po. Po yung mga balaod na itong di po, di patuman o gaya. Pero dili na ito pagkasaypon ang atong balaod, atong mga pagtulunan, kung doon ay mga violators. Kanang balaod, gituyo, parang doon na tayo kahapsay. Kung doon na mangali mo supak, ana, doon na mangali mo, dili mo tahod, ana. Kana raiyaran ng sayop. Pero ay pagkasadaan ng balaod kay naanay tumong, nganong gihimo na. O ang simbahan nganong pwede o maghimog daghang kaing piyesta. Kay mosugot ang langit ana bisan unsa kuno tanawa sa maayong balita Biblia nga hubad Mateo 18:18. Bisan unsa inyong idili syuta, idili nako sa langit. Bisan unsa inyong itugot sab nako sa langit. Klaro kay nas Mateo 18:18. Ug kanang gisultian sa Ginoo na ang iyang simbahan. Kay mo mayang gisultian na ang iyang katawhan. Bisan unsa kuno idili og itugot, mo sample ka ng simbahan, maghimog daghang kaing piyesta alang sa mga balaan. Aprobahan na sa langit. Gawas lang kung kanang piyesta paghimong Dios sa mga santos. Kanang idolatry na kana di na mayo. Pero kanang atong mga piyesta, pagpasidungog ra man na di man na kay paghimong Dios sa mga santos. Galing lang kay lubagon lagi pud anang uban nato mga igsuong nahimulag. Pero mo lagi pa sa iluon na hunta gyud Ginoo gyud kay wa man gibalugod ano sayod. Mo na nga importante kay sa usa ka Kristiyano nga mutahod jud sa unsa gyud tudlo o mandato sa simbahan. Niabasahon ko ang Mateo 18:17 kay ni ditso manggutas 18. Nasa Mateo 18 tudling 17. And if he shall neglect to hear them, tell it unto the church. But if he neglect to hear the church, let him be unto thee as a heathen man and a publican. Sa mana sa atong binisaya. Okay. Okay daw, sa iluan na tugay kay ako ging giukab akong binisaya pod nga Biblia dali. Para hindi masayang no kay dalon mo yun na to ni sige. Okay, Mateo 18 tudling 17 giingon diri. Og kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. Og kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kobrador buhis. Ito pa ambot po sabot ni sinner o makasalanan. Kay katong mga tax collector gud sa una, katong hilaing term gigamit ato. Publican, no? Nagpractice sila dili maayong pangulikta og buhis mo nang giisip silang makasasala sa ilang panahon. Ambot sa atong panahon maoro pa pud gihapon, no?
O ni nga, kung dili kuno ka maminaw sa iglesia, isipon kang makasasala o dili magtutuo. Sa ito pa, kita mga Katoliko ron, daghantang mga pagtulunan nga wa na tumana. Nagtuuta nga kauban pagyapon ta simbahan, di ba? Pero kung istriktohon yun, dili na dito kauban, kaya nga naman, ibiya aman tas itong mga pagtulunan. Pag-ingon simbahan, napestilan, kabalo na magunsa na, ano? So mo kay gidili simbahan. Ang narabay mga igsoon na itong dili Katoliko, mayon sila nga, di kuno sila Katoliko kay sayon ra kaayo. Daghang gipangtugot nga dili maayo. Ayaw haragon ninyo gunahona. Ayuhan ninyong usisa ang pagtulon ang Katoliko dan ayuhan ninyong usisa ang mga Katoliko kung kanang mga Katolikong daghan nagsunod ba na sa pagtulon ang Katoliko. Pagkadaghang mga Katolikong hagbarang mas sinupakon sa ilang Katolikong pagtulunan. Anang pag-ingon dig ayaw paghubog-hubog pagtulon ang Katoliko man na. Pila man ka Katolikong palahubog. O pag-ingog, ayaw pangawat, ayaw pangurakot, pagkadaghang Katolikong kurakot. Niya mingog sayon pagkakatoliko, dili oy. Sayop mo kung mingon mo sayon ang pagkakatoliko. Kana lang contraception, ingon Katoliko, dili lagi na sukad pa sa una, wa lagi gi-allowed ng contraception kanang paggamit og kondom, kanang palaygit sa pana diha daghang kaayo. Bisan pag-usaon niyo pangatarungan, wag yun nagikuan. Wag yun mingon ng Ginoo, sige sugot na lang mo kay gilisod mo ka mo diha, so pwede na lang mura man na ingon nga. Sige pangawat lang mo kay piki man gyud ka mo. Dili na ang pagtuo bisan pag unsa ta kalisod, ang pagtulunan kailangan tumanon gyud na to. Kaya ang kinabuhi di naman diri sa kalibutan na may life after death, na may langit, na may bagong langit ug bagong yuta. Ya, imo na lang ng supako ng balaod sa atong simbahan. Gumikan lang na imo lang gisiguro imong kinabuhi dire. Mao kang kibalo nga malabay ra man itong kinabuhi dire. Ang tinuod na itong kinabuhi human naman ani dire. Human sa mga pagsulay. O kana Mateo 18:17 ang masinupakon ang dili mo tuo sa simbahan. Isipon day ng dili tinuod sakop. O kanang bangon sa pailaing term na makasalanan, di kay ko ganahan mulitok, sakitan ko mulitok anang pulong makasalanan kay maguol ko no. ang ingnon ra pud ako makasalanan, ako ra pong igsuon o kamong naminaw silo ako makagamit ko mga bugat kay mga pulong pero mao mong guni tinuod gud. Ang kamatuoran gyud noon sakit hait pas espadang duhay suwab di ana nasa Hebrehanon 4:12 di ba? Pero ang nakanindot aning sakita, kung sakit ning mga pagtulunan sa Dios, ang nakanindot aning sakita kay mura ni siya kanang bakunas bata. Anang bakunas bata sakit pero makaayo di ba? O duha manggug ka klase ning sakit, makaayo og dili. Pero napoy sakit nga panghilog yun, makadaot. Pero very sure, basta sakitan nga lita kung simbahan na gay manudlo, ay yun yung hunahuna, bati ang makadaot na. Tanan pagtulunan sa simbahan, officially, bisan sakit na, pero makaayo na. Muna kinahanglang dawaton na to na. Sama sa injection sa bata, bisag sakit, pero kinahanglang dawaton. Okay no mga higala, ingon mo nga, wa magkakahatag example atong veritas nga kanang katong ingon nimo nga yukbo nga dili pagpakadiyos. Ay mo magkana kanang inyong yukbo sa mga santos dili magkana pagpakadiyos. Unsa may prueba ana? O basaha Buhat 16:29 og 30. Ako usbono Buhat kapitulo 16 versikulo 29 og 30. Din lang nakuukbo na kong Biblia kay malangan na jud kay ko dugay ra ba ko makaukab og Biblia. Buhat 16:29 og 30. Basaha sa inyong Biblia diha. Palihog ko. Di ba si Pablo og si Silas diha giyukbuan. Amo na iprueba nga naa di ay yukbo nga para sa mga santos. O mayong kag sayop man na. Basaha ko nog sayop man na. Kay kadtong kang Cornelio nga miyukbo siya o kanang yukbo nga pagpakadiyos ngadto ni Pedro, gibadlong man siyang Pedro.
Das buhat Jis. 25 ngadto sa pa na no. Basta kay diha dapit buhat Jis. Nga si Pedro iyang gibadlong si Cornelio kay iyang gisabot nga kadtong yukbo ni Cornelio pagpakadios. Mao nang gibadlong siyang Pedro. Pero wala magpasabot nga walay yukbo para nila. O kana buhat 16, 29 ug 30 nga kadtong tinugyanan sa karsel may yukbo o miluhod at tubangan ni Pablo ug Silas nya wala badlungas to pa naa gyud yukbo para sa uban para sa mga santos. Ang detalye ani ana lang mo sa atong website ang veritas899.weebly.com kay akong mga tema mahitungod sa larawan, mahitungod sa yukbo, naa gyud detalye kaayo. No, katong programa to sa laing istasyon sa una nga ato pong gi-upload sa atong website. O naa gyud labi tong dapit sa sinugdanan nga gisigutan ng larawan, no. Daghan kay to nga parts. Mura gi by version na to. Muto detalye kayo. Unsa kayo mga tekstos Biblia nga nagiyukbo nga paras balaan. Kung kanang pulong simba kung atong yung litrahon kanang pulong simba o yukbo ato manang pwede man ang bali-balihon. Na klarong litra por litra gyud nga kanang balaan o kanang bayanis pagtuo o kanang tao sa Dios gisimba. Pero dili simba nga pagpakadiyos sa kun dili simba nga veneration lang, pagtahod lang. Ana sa Daniel 2:46 ba na ganina lang akong basahon na. Okay, Daniel 2:46. Then the king Nebuchadnezzar fell down his face and worshipped Daniel. Di ko na lami kay ni basahon gikan jud untas 44 up to 47. Nga si Nebuchadnezzar ni simba, yang gisimba si Daniel. Nya moingon mo nga sayop man ang gibuhat ni Nebuchadnezzar. Dili oy. Kumo dili maayong tao nas Nebuchadnezzar tanan yang buhat di lang mao. Gisimba niya si Daniel kung nasayop po na diya si Nebuchadnezzar sa iyang pagsimba o pagyukbo ni Daniel. Gibadlong unta siya diha ni Daniel nga ayaw kay kanang simba nimo pagpakadiyos na. O wala man siyang badlungang Daniel dire. Dili biya tanang buhat sa usa ka taong dili maayo o daotan puros na lang sayop. Kay kung nasayop pa ni Nebuchadnezzar pagsimba o pagyukbo niya ni Daniel, di gibadlong to siyang Daniel. Sama atong ubang mga teksto basta sayop gali diha, badlongon yuga. O mga sample na niya pero kung gusto mong detalye ani, sa atong internet. Pwede po ko ninyo kung dili mo maka-internet. Pwede ko ninyo kitaon, no? Teksan ba ko ninyo atong cellphone number 0918549765. Tagaan mo na ako mga MP3 files kay na ako mga dokumento na sa tong computer. Kung na ito yatong naapoy ni Saad, no, sa sunod daw. Katong mga batanon, ganahan ko na sila. Tagaan po na ako to sila, no? No mga kopya, mga nangagin akong programa. Daghang kay mga teksto sa Biblia nga pagprueba anang veneration na to, kanang yukbo na to sa mga larawan na as Biblia na. Ambot nga no, wa man na mabasahin nila nga sige man ta silang gabasa sa Biblia. Basta ato galing biyaan ng kamatuuran, makulangan yuta. Kay ako no, para nako pasak ni baw andi lang kay ako. Daghang kay mga protestante galing nahimong katoliko nagparehas mi aning baruganana kanang nga dili man dautan ang ubang mga relihiyon, mga Iglesia ni Cristo, mga born again, doon ay mga atake silang dili maayo. Pero daghan pa sila mga pagtulon ang maayo. Ubang relihiyon maayo pero ang problema lang wala nila gitudlo tanan. Daghang kulang pero diri kas Katoliko tanan gitudlo. Wa laktawi ang mga pagtulunan yun tanan naas Biblia o wala basta kay maayo naa kumpleto.
Okay, wa naman tayo kung panahon no, mga suking tigpaminaw. Sa gyapon no, ako mo ingon sa dili pa ta magbulag-bulag sa kahanginan. Atong website veritas899.weblay.com. Atong cellphone number 0918-5497065. Sa ngalan na lang sa atong mahal nga inahan, Mother Mary, mga kadagkuhan sa atong simbahan, mga santo sa langit, mga anghel, kinalangamang inyong higalas mong tulumanon ang kahayag sa pagtuong Katoliko, Shilbert Dondoyano, Senior alias Veritas, hangtod sunod Domingo pohon sa mga oras ug istasyon. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Radyo mo nationwide. Mahal naming mga tagapakinig dito sa Dipolog. Noon pa man, kayo na ang maging inspirasyon namin. Inspirasyon para maging katangi-tanging istasyon